Nakaluman daw ka. Mati-mati rin yung musik. Kita na rin yung mata. Rajin tingog daw. Uy, diri daw napit tao. Diri. Kabantay ba katong na-viral sa Facebook? Kasi may di kay latong. Si Ilyas man to. Sus, Ilyas lang yapon nga share may mga kwarta na. Lay akong nakitaan sa Facebook nag-viral. Kakita siya bulawan. Bulawan? Pag sure ay, buhat-buhat na bukag istorya. Nangong kamutuo. Abi pa nimo sa una ang hapon. Ginabili na nilang bulawan bisag asa. Siyempre sa itong gilingkuran karon. Oh, diya mismo sa mong gilingkuran. Posible nga diya gilubong ang mga bulawan. Nya unsa man atong kaluton? Anak ko diri sa kong GPS, diri adaw dapit ang bulawan. Saan mo dapit diri ha? Uy! Saan mo ning duha diri ah? Ikaw, bot-bot ni mo koy. Jo, di ko siya mong Jikoy diri ah. Ay, kaya si Jikoy ah. Isure bulawan, mura bag tinuod. Uy, bulawan? Asa mo nakadungan na bulawan diri ah? Nga naman diya, napuli kinahiringan? Hiniringan na, wa mo ka bulawan akong gidala-dala? Usam din na ya? Laptop? Laptop ni siya, pero kung yung laptop pa, makaditik ug asa dapit ang bulawan. Otro mo pud kaya? Lah, ay tika ng laptop ni mo ya eh. Mas madali siguro itong pagpangitag bulawan na ba? Oh, mo no, mas mapadali pag yun niya. Nay sa kuha kay kasi maunahan ko kuha tong bulawan dito. Ay, kuya, uban kuya. Uban na lang po ko be, mga kwarta po ko. Oh, sige, dali na mo kay para mga kwarta na ta. Wala na talungan na ka. Mati-mati rin yung musik. Kita na rin yung mata. Unahan daw, unahan. Gugulo na yun, gugulo na. Gugulo na yun, dapat ito din eh. Gusto mga tingog ko. Pero gunita sa gugtut eh. Nakuwasig kong pangkalot itong pagditik niya ba? Nawa niya ho, kusog gani mo tingog. Doon na mo anak ha. Matay Jo. Di ba ako kabalo Jo kung saon ni Jo? Basta kayo ni kay William, pag mong tingog na, mauna na. Ay, Jo naghilapti ha. Na. Sige, di na nato ripis dito. Sige, tuta. Rajin tingog Jo. Uy, diri daw napit tao. Diri. Diri daw. Uy, ati sugod sa man mo diri, ano nabot man mo diri? Yati. Wa man gigingon sa laptop mo, mananaw diri ang gold. Nabuang naman mo na, bahawa mo diri, kiti masunsun ako ni. Tamay. May klaro yung laptopan ni Tai may maditik. Abay na eh.